mga pinanggana ko mga kiksonan malipayon na sab nga pagpakiguban kaninyo tanan karong lengyuk tuno sab ning atong tulumanon tingog sa paglaom kumusta kaninyo sa tibuok kapupudan sa Kabisayan ug Mindanao nga walay undang nagsubaybay ning atong broadcast dinhi sa radio malipayong pagpaminaw Luzon Visayas ug Mindanao sa tuong tulumanon tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Dios nga nanaay kini pinagi sa Sabah School Department so sa quarterly lesson pinagi sa Sabah School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Ang tema ang suheto ng pag-isgutan mga igsoon, lesson number 10 kini, matod pa an exciting way to get involved. Kung sa mga makapadasig ng mga butang, ng makapagana sa pag-apil na to sa buhat sa Ginoo. So muna ito pagdugukan karon mga pinanggana kung mga kapamilya kay igsoon. Pero sa di pa, gusto mapadayan sa unang gusto na kong pibalukan ninyo nga karong adlawa sa ka-fellowship nga pagkimuon din sa Lungaog Seventh-day Adventist Church or Seventh-day Adventist Church Lungaog Santo Tomas, Davao del Norte. Okay, mga pinanggana ko mga kaigsunan ato ning pagadugukan karon pero sa pagsugod ato ning dapito na balang espiritu sa pagpakiguban kanato magampo ta kaigsunan. Dalay ko og balaan namo nga Dios nga ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Dalay ko ikaw sa walay katapusan nga nagabubo sa imong grasya ug kaluoy alang sa tanang mga nagpaminaw ning maong tulumanon. Hinaot amahan ikaw magapanalangin sa tanang mga naminaw, sa tanang mga naga-sponsor, sa tanang mga naga-pray nini nga tulumanon. Sa tanang kawani ni istasyon nga di na-play kining broadcast. Ikaw magapanalangin usab sa kinatibuk ang katauhan nimo sa tibuok naong sa yuta nga under sa imong church organization, Seventh-day Adventist Church. Amahan pa sa luwa kami sa mga sala o nagkasalamat sa pagtubag mo sa mga pagampo. Kining tanan na magitugyan ka nimo gilauman nga madawat, pinagi sa ngalan ni Hesus Kristo nga among maluluwas. Amen. Okay, mga pinanggana ko mga kaigsoonan, usbon ko atong suheto nagkanayon, an exciting way to get involved. Ang mga makapadasigong pamaagi nga diin kita makaapil. Ang atong suheto, dunay memory text. Makita nato sa Matthew 9:37-38, sa New King James Version nagkanayon. Then he said to his disciples, "The harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Therefore pray the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest." Matod pa ang mga si Kristo nagkanayon nga ito siya mga tinunan nga ang anihunon hilabihan kadaghan. Magampo ta nga mudaghan pununta kay gamay ra ang mga manggagawa o mga mangangani. Magampo ta nga ito sa Ginoo sa harvest nga mudaghan unta ang iyang ipadala ng mga laborers aron sa pag-harvest. Higalag mga pinangga ko mga kaigsoonan, doon ang exciting way to get involved in the church growth and the preaching of the gospel. Kanang gitawag na ito small group. Ang small group mga kaigsoonan, sa ka-biblical base, Bible base concept. Ang Dios nagpili og usa ka mga katawhan nga diin gitawag niya og gamay nga panon, small group. Pabitaw na ingon siya nga bulahan katong gamay nga panon kay unsaman. Ilaha ang gingharian sa mga langit. Pero wala mapasabot na kanang gamay nga panon. Gamay rin yun na siya nga panon. Daghan na sila nga gamay nga panon. Okay. So man ay klaro nga pagka-istorya. Daghan na sila ngagparihong gamay nga panon. So, atong may isgutan din hikaroon mga pinanggana ko mga kaigsoonan. Nga, ang uban nagtuo nga there is strength in numbers. Doon ay kusog kung daghanta, no? Kaysa mag-inusara ta nga magwali sa aming balita. Kinando na yun tayo mga kauban. Hindi pwede kita kita lang. O kanang ato ang grupo, ato kabahin po na siya sa daghan kayong mga grupo sa tibuok naong sayuta. Nga pariho nga nagwali sa aming balita. Okay. Ang hisgutan na ito karun nga simana, maukining example of small groups. O sa may mga example. O sa may pinakaunang small group, the first small group, in the Old Testament, in the New Testament, niya, are you being a part of the small groups? O sa may organization aniniya? O sa may dynamic aniniya? So, muna ito pagadugukan mga pinangga kung mga kaigsunan. Ang pinakaunang small group, mao ang three persons in a deity. Ang tulo ka persona sa pagka-Diyos. Muna yung pinakaunang small group. Sumala pa sa Genesis Kapitulo 1, Versikulo 26, "Then God said, 'Let us make man in our image according to our likeness,
after the likeness of our image. So, sa paglalang sa Dios sa kalibutan, ay mong masabtan that they were three already. Muna'y pinakagamay nga small group. Sa paglalang sa kalibutan, they were three. Ang amahan maoy architect sa pag-design. Iyang ginalang ito sa Holy Spirit o sa kan Jesus Christ for magkatinabangay sila sa pagbuhat nini. Kasi Kristo mo ang agent, very strong agent sa pag sa creation. Then the Holy Spirit nga may nag-maintain sa creation. So imo masabtan din he, nga three persons of God gathered a small group before the creation. Nagsabot-sabot sila, nagplano sila. Sa di pa nila gilalang ang tao. Ang alang purpose mga kaigsunan is to carry out the creation for humanity and their environment. Imo masabtan nga sa creation ang tulo nagsabot, sa redemption ang tulo pod nagsabot. So, gikan ining tulo mga kaigsunan, imo masabtan nga they were the first small group. Ako ba bitaw mingon sila nga di man tilo ng Trinity Pastor, usara mang gyud, usara gyud sa okni. Pag-ingon bitaw nga God is love mga kaigsunan, you cannot say God is love because kung di mo motuog tulo ka persona in one God, lisod sabton para kaninyo ang gitawag o God is love because love is a relationship. When you say that God is love, who was his, whom was he related to in a relation to? So, gato kang kinsa, siya na relasyon mga kaigsunan, kung di mo motuog nga si Kristo, amahan, aog ang Espiritu, usara. Or coexistent, I mean, coexistent ka ng tulong before the foundation of the world. So they were the first small group. Sila ang pinakaunang small group. Okay? They even designed the alternative plan in case human decided to move, away from God. And that was plan of redemption. Nagplano na po sila daan, that's why Jesus Christ was already assigned nga mao'y magpakamatay before the foundation of the world. Nga po rin kaso ang tao muli hisgikan sa pagkamatarong, dunay Kristong magpakamatay. So tanaw na to din hikaroon mga kaigsunan, pinaagi lang yung tulo ka mga small groups. Gusto po ni Kristo nga kitang tanan, maghimo og mga small groups. Okay. Ato masabtan mga pinanggan ako mga kaigsunan, nga in the Old Testament, sa Exodus 18, versikulo 25, sa diha nga ang mga katawan sa Israel na bilanggo dito sa Egypt, and Moses was commanded nga maoy mo pagawas sa mga tao gikan sa Egypt, paingon dito sa Kanaan. Dito sa wilderness, dito sila gisugdan pag-educate sa Dios, mahitungod inang gitawag og small group. They were in camp there in the wilderness by tribes, by tents, by families. Later, si Jethro, ang ugangan ni Moses, ay inspired by God to suggest nga i-expand ang iyahang small groups from 1,000 to by 100, to by 50, and to by 10. Mabasa ni mo mga pinanggal kong mga kaigsunan sa Exodus 18 verse 25, and Moses chose able men to out of all Israel and made them hands over the people, rulers of thousands, rulers of hundreds, rulers of fifties, and rulers of tens. Sa ito pa sa tagbay 1,000, doon ay leader. Nga, katong 1,000, doon ay small group na tagbay 100. Katupong group nga 100, napag-i smaller group nga tag 50. Katong tag 50, napag-i smaller group nga tag 10. So each of small group of 10 people was led by a devout leader. Doon ay leader mga kaigsunan. Kini nga grupo nag-prevent ni sa various problems and help to cultivate the spiritual life of people and to build close and affectionate relationships. So, tungod mag-o sa kadaghan, you will see the whole forest but you cannot see every tree in the forest. So kung mag-small group na, kung gusto mong services yun nga tinudanay, doon ay dinagko nga grupo, doon na po'y ginagmay nga grupo. Out sa dinagko nga grupo, doon na po'y within sa dinagko nga grupo, doon na po'y ginagmay nga grupo. Yan ay mga leader nga mao'y mag-atiman
para individualize. Lali man ka ng 10 na lang kabuk imuhang membro. Saro din mo na maatima ng napulo na lang kabuok ang imuhang membro. Maatima na yun na nimo, di ba? Now, the same in the New Testament. There was also an emphasis of a small group in the New Testament. Sa Acts chapter 5 verse 42, and daily in the temple and every house, they did not cease teaching and preaching Jesus as the Christ. So dito sa matagbalay, matagpuloyanan, no? O sa ilang templo mga kaigsoonan, doon ay balay-balay ng mga grupo nga nagkauban sila mangaon, magkauban sila panihapon, nagpadayon sila nga nagtudlo sa Biblia o nag-Bible study. So imong masabtan din nga ang pagpakaon material o ang pagpakaon spiritual very much saturated individually. Kaya nga naman, gamay naman lang sila nga grupo. Kada grupo. Wako mag-ingon nga kung daghan mo dako na inyong grupo, inyong ipanghulog ng inyong mga membro, kikasalig mo nga dato na mo, dagko na inyong mga membro, dili na may but-pasabot sa tuwang lesson. Kung dako na kayo inyong grupo, buwak-buwak ko ninyo gagmay para katong mga kauban, katong palitan, mabot na mong 30 kabuok. So, kanang 30 kabuok, buwak-buwak ko ninyo nagkatulo. So, tagnapulo o palitan, 21 kabuok, buwak-buwak ko ninyo nagkatulo, tagpito. Kada grupo. Kanya, kanang kada usa ka grupo, mag-Bible study, mang-imbitar, mag-Bible study, hangtun mo tubo ng 7 kabuok, mahimo na po silang 15 kabuok, so balago na po ninyo. Himo na po ninyo duha ka grupo. Ingon ana lang hangtod mag-anam kadaghan ang mga small groups. Ingon ana ang gihimo sa mga katawhan sa Dios sa ilang kapanahonan during the time of Jesus Christ. Busa doon na po'y gipakasama po ni Paul ang pag-organize aniniya. Bisan patuod o grupo dito, grupo diri, gagmay ng mga grupo. They must be organized as a whole, as one church. Dili kay small group me ha, small group me kami magbuot. Dili me mo follow, dili me mo abide sa balaod sa kinatibuk-an. So maghimo mig among doktrina, maghimo mig among policy. So dili na mao. Bawal ang independence sa mga kaigsuonan. We must be coordinating one group to another group and one as one body. Sa 1 Corinto kapitulo 12, 8 hangtod sa 19. But now God has set the members, each one of them, in the body just as He pleased. And if they were all one member, where would the body be? So, sa atong lawas mga kaigsuonan, ipakasama ang kinatibuk-ang iglesia. Doon ay mata, doon ay ulo, doon ay baba, doon ay ilong, doon ay donggan. Sa donggan, sa ulo, doon ay mata, doon ay baba, ilong, mapunay ang grupo. Sa lawas, na iyang kamot, na iyang dughan, na iyang tiyan. Sa ilalom sa tiyan, napot siya ay tungol, na si tinae, na si atay, na si spleen, na si lain-lain dito ng mga grupo po sa ilalom. Sa dughan niya, sa thoracic, doon na si heart, doon na si lungs. So napot siya mga grupo dito, napot siya esophagus. So nasa diha ang lalain ng mga grupo po. But all of them are working coordinatingly and correspondingly to each other. Nagtinabangay mga pinangga ko mga kaigsoonan. Dili tungod kay nidako ang grupo, nidako ang lawas, putlon ang kamot niya man awayon tong giputol nga kamot. No. Dili na mao mga kaigsoonan. Ang buti pasabot ni Paul, no one should stand independent nga di na mo respect sa kinatibuk ang organization. No one should stand independent nga sila na imugamit silang tights. No one should stand independent nga di na sila mo respect sa mga magbubuhat. Dili ingon ana mga kaigsoonan. Kung mag small group manggaling ta, let us be working coordinate sa kinatibuk ang church organization. Sometimes, ang yawa mga kaigsoonan mag-create og chaos. Mag-create og kasamok within the whole church organization. Medyo murag labad sa ulo mga kaigsoonan o gunsaon. Kaya dunay kabahin sa lawas nga kanang
murag Parkinson's na bitaw mo kurog lang involuntarily nga di na mag-wait o kanusa sa brain pakurugon ang maong kamot. Magkurog lang kitsag iyaha lang yun. Nga di na siya mag-wait sa hypothalamus o kanusa siya mukurog. So, ang gihimo pod sa uban, no? Wala ko kadungog nga kung dunay involuntary muscle nga part sa body nga mo-move even without the command of the brain. Gi-amputate, wala ko kadungog ni ana mga kaigsoonan. Wala ko kadungog ni ana. Nai-amputation nga nahitabo sa surgical operation, kanang gitawag og dead parts of the body. Dead parts, kanang patay na mga kaigsoonan. Patay na, dili na sila connected. Wala na sila nag-support. Wala na sila, budawat sila. Di na sila kadawat o blood via arterial support. Di na po sila muuli o blood via venal support. Sa to pa, di na sila muuli o blood nga to sa kinatibuk ang lawas. Kaya nga naman, napatay na sila. So, gi-amputate mga kaigsoonan. Giputol. Giputol. Now, kung hangtod nga ang part sa body, magpadayon pag-uli o dugo, balik nga to sa kinatibuk ang lawas. Never na putlon sa mga doctors. I hope, kini nga lesson unta will bring good lesson to the administrators of the church organization. Nga ayaw ninyo putla ang body, ang part sa body nga mag-uli pa og tithes and offerings. Ayaw ninyo i-amputate ang mga membro nga mga matinumanon nga mo return sa tithes and offerings, mo support sa mga tulda, mo support sa Hope Channel, mo sa Hope Radio. Please ayaw ninyo i-amputate. Tungod lang kay diwa matuman ang inyong policy nga hinimo rapod ninyo nga dili sumala sa Biblia. Remember, bawal ang independence. Kung naghimo mo policy nga outside sa balaang kasulatan o outside sa church manual, then you work away from the Bible na. So di na sumala sa Bible. So ayaw ninyo gamita na nga palisi aron putlo ninyo ang any parts of the body nga dili mo follow sa inyohang bylaws o sa palisi nga hinimo lang po ninyo nga dili sumala sa Bible. Basta kay muuli pa lang og tithes and offerings, ayaw ninyo putla mga kaigsoonan. Bisan unsa ka masakiton sa kamot, bisan pang naghubag, bisan pag i-arthritis na nga kamot, basta kay mo return pa siya o blood to the body, dili na ginaputol sa doktor. Unsa ginahimo sa kasagarang leaders, ginaputol nila bisan pang nag-remit o tithes and offerings. Maingani kay doon ay Negros Mission and Sikihor nga maoy ni dawat sa tithes and offerings. So ang mga kaigsoonan po na ningkamot po nga makarimit yun o tithes, so ilang tithes and offerings ni adto sa Negros Mission. Muna bitaw nga, usahay makaingon ko. Kanitingaling para sa aning bukid nun, gusto silang ipanghulog ang mga membro. Although wala gusto sa circular ipanghulog, pero dagko naman gunta, mga tiguang naman ta, makasabot man gunta, nga doon nag yung hinulugay nga may tabo later. Tingali gusto po sila nga padatuon nila ang Negros Mission. Kaya siyempre ang mga kaisulog ipanghulog na ninyo, may buhatag pa nag-tithes ninyo niya. Mubalhin na dito sa Negros Mission. Kana nga mga kaigsoonan. I'm sure inyo na pong awayon ang Negros Mission para di na mudawat og tithes. So inyo na nang mahitabo para lang yun nga matuman ang inyohang pasyon, ang inyohang gana, inyong dumot, kalagot sa pagpanghulog sa mga kaigsoonan. Please do not do that. Magbago na ta. Hapit na mubalik si Ginoong Hesus. Magbago na ta. Yes, ipadayo na to ang small group program, but let us continue support the whole church organization, the whole body, by returning our tithes and offerings, by respecting and recognizing the leaders of our church, by recognizing the whole church as the true church, by proclaiming the same gospel toward the people. That is supporting the whole body. Bisan patuod og not under the payroll, pero nagwali sa maong pagwali, nagrespeto sa mga magbuhat, nagrespeto sa kinatibuk ang iglesia, isip matuod nga iglesia, naguli sa tithes and offerings, ang doktrina maura ang ginawali nga doktrina, gawas lang ang itik, kaya di man na mabasa sa Biblia ang ipakaw ng itik,
Then dili na to i-amputate mga kaigsunan. Kung ninyo pong ihulog ang mga tao kay dituo sa doktrina sa Biblia nga dili ipakaon ang itik, you have to also to prove first from the Bible nga dili nga ipakaon gyud bago ninyo ihulog ang mga miyembro. Magbasa sa amog bersikulo kay mga miyembro makabasa man og bersikulo nga dili ipakaon nya kamo magsige ingon kang magsige ingon nga ipakaon di pormo kabasa nya human mga suko din mo inyo dili ipanghulog. Unsa ground ninyo nga moingon mo nga ihulog tungod kay disupak sa balaod sa Biblia nga dili ipakaon nga ipakaon man unta, di ba? So inana lang, I'm sorry. I need to be frank, okay? So managing mo prank ka ta kay bit na mo balik ang Ginoo. Now, dinhi ato masabtan mga kaigsuonan nga let us work or coordinatingly as a one body, as a member of the church. Okay? Now, ato makitaan mga pinangga ko mga kaigsuonan nga there is a dynamic program or system sa pagpabuhi sa small group program. Okay? Usbon ko dunay mga sistema, dunay pabaagi para mapadayon ang small group program. Sa Lucas or sa sinulatan ni San Lucas sa buhat kapitulo 12. So when he had considered this, he came to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where many were gathered together praying. So para masustain na to ang small group, ipadayon ang pag-ampo. Ipadayon ang pag-ampo within the group. So kada small group, adunay ginatawag og season of prayer. Doon ay gitawag og intercessory prayers. Mag-inampuay mga kaigsuonan. Napoy gitawag og praying for common concerns. Napoy gitawag og spending quality time together in prayer. Dili kay prayer lang, doon napoy gitawag og studying the Word of God. Napoy gitawag og training for service. Bansay yun, diya sa small group magbansay. Napoy gitawag og learning how to share the gospel and doing community service and participating in missionary activities. Ang purpose sa Dios sukad pas kadiadto mga kaigsoonan is to sustain the stability of the spiritual and physical, mental and social aspect of humanity. Ang tuyo gyud sa Dios sukad pas una nga i-sustain niya ang mas stable ang physical, social, mental og spiritual sa tao. Sa atong panahon karon naguba ang social. Naguba ang spiritual. Ang physical pod naguba sa atong panahon karon. Naguba pod ang mental karon sa atong panahon. So this is the time that the small group program must go on. Mao na ni panahon nga i-need yo kayo ang small group para ma-restore ning upat ka mga butang, mas stable. Ang mga tao guba ilang mental aspect na panic sila sa problema. May tungod sa COVID-19 issues. Gawa sa COVID-19 issues, instability sa economy, instability sa politika, instability sa worldwide church or church freedom. Nawala mga kaigsoonan. So this is now the time that the small group must go on. Labi na kay bawal ang pagsimba o kinadaghanan ka ng as a great masses of service. No, sa mall, walay control o pinakataong makasulod. Sa department stores, walay control pila katao makasulod. Although, sa bangko, ginakontrol nila na tagpila lang yun kabuok para walay congestion inside. Pero sa palengke, anybody can get inside sa department store. No, walay problema. Pero sa church, 10% lang or 30% lang ang allowed nga makasulod. So, yun na ang problema. So, grabe yun kaguba ang atong panahon karon. This is the time that we need to strengthen everyone by a small group program. So every group has a main goal of leading people to Jesus. Atong gayran ang mga tao paingon kan Jesus Christ. Although each group may have different dynamics according to its specific goals, pero usa lang atong kalabuton, bring the people to the church. Bring the people to Jesus Christ. Mao yun na ang atong kalabuton sa atong small group. Higalag mga pinanggana ko mga kaigsuonan. Atong
atong masabtan o atong makitaan mga kaigsuonan. Ang kaimportante sa gitawag o small group program. Sa Ellen White sa Evangelism page 111, the blessing of the Lord will come to the church members who thus participate in the work, gathering in small groups daily to pray for its success. Thus, the believers will obtain grace for themselves and the work of the Lord will be advanced. Ang panalangin sa Ginoo, muabot sa iglesia, mga membro sa iglesia, niadtong mga nag-participate sa buhat. Sa to pa, when you don't get involved in the work, dili ka makaingon, oh, great blessing. Di ka maka-experience o mga dagkong panalangin. Sa pag-gather nimo sa mga small groups, kada adlaw mag-ampo, kini siya mahimong malampuson. Katong mga believers, mga magtutuo, makabaton sila o grasya, alang silang kagulingon, o alang sa buhat, o ang buhat sa Dios mupadayon. Mauni na kanindot sa small group program. Nagpadayon si Sister Ellen White sa This Day with God, January 3. Matod pa ni Sister White, let little companies meet together to study the scriptures. You will lose nothing by this, but will gain much. Angels of heaven will be in your gathering, and as you feed upon the bread of life, you will receive spiritual sinew, and muscle. You will be feeding, as it were, upon the leaves of the tree of life, but this means only can you maintain your integrity. Kato mga gagmayang companies, mag-abot sila para sa pagtuon sa balang kasulatan. And walay mawala kung ninyo ning buhaton, matag karunugun niya. Mugain hinoon mugdako. Mugalan siya mugdako. Ang mga manurunda sa Dios, kauban ninyo sa inyong mga pag-ampo, sa inyong mga pagtapok. Magpakaon kamo, pakanon kamo sa langit nun ng mga pagkaon. Makadawat mo o ka ng espirituhanong kabago sa inyong mga kabukugan, sa inyong mga lutahan, sa inyong mga unod, sa inyong mga muscle. Mapakaon kamo, maingon nga gipakaon usab ang inyong lawas nga physical sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Kini nagpasabot pinaagi ni ini, ha? Pinaagi lamang ni ini nga may maintain ninyo ang gitawag og integridad. Higalang mga pinanggan ako mga kaigsuonan, panahon tayo oras sa pagpakiguban. Tayo panahon, dili tataman. Ako lang pibalo ka ninyo, no? See you in 70 Adventist Church, Lungaog, Santo Tomas, Davao del Norte. Alas sa tuang special Sabbath fellowship. So, pero maintain social distancing, hand washing, face mask. Okay. So, I hope everybody will be there. Anyway, dako man nilang simbahan, maka social distancing rata dito. Kung doon na mo yung face shield, then you can wear your face shield. Okay, mga pinanggan ako, mga kaigsunan, wala naman kita yung oras na usbun ko. Sa ngalan na lamang kanimong akong kapamilya o kang Jesus Christ, kaya may itong great provider, ako sabi niyong kapamilya. O nimong ulipon sa pagwali sa aming balita, Pastor Israel, believer the first magayon kanimo, malipayong adlaw, igpapaulay.